Unsa kaha kon imong madiskobrehan nga si Jesus nangitan niadtong ginalikayan sa uban. Atong pamalandungan kini. Sa Mateo 9:9-13, nakita ni Jesus si Mateo, usa ka maniningil sa buhis, usa ka tawo nga ginalikayan sa kadaghanan, ug giimbitar siya, sunda ako. Mibangon si Mateo ug misunod, gibiyaan ang iyang kanhing kinabuhi. Sa ulahi, si Jesus nangaon uban ni Mateo, ug sa ubang mga tawo nga giisip nga sinalikway. Gisukna, kini sa mga leader sa relihiyon. Apan miingon si Jesus, dili ang mga himsog ang nagkinahanglan og doktor, kundili ang mga masakiton. Gusto ko og kalooy, dili sakripisyo. Pinaagi ni ining mga pulonga, gipahinumdoman kita ni Jesus, walay bisan kinsa nga layo ra kaayo sa iyang gugma. Gilabyan niya ang atong mga sayop ug gidawat kita sa bukas nga mga bukton. Gitawag kita niya sa pagpakita ni ining samang kalooy ngadto sa uban, pagpili sa kalooy labaw sa paghukom. Busa karon, bisan asa ka, hinumdomi, nakita ka ni Jesus, sa unsay anaa kanimo, ug giimbitar ka niya sa paglakaw uban kaniya. Hinaot nga kitang tanan makat-on sa paghigugma ug pagdawat sa uban, sama sa iyang gibuhat. Atong dadon kanang kahayag ngadto sa atong adlaw.